everyone. Hi ka mga nice people. Magkuha ako sa mga sobre nga akong gipang distribute mga 3 weeks ago. Good morning. Good morning. Ang akong sobre. Sobre. Ala, tagaan ko di mo sobre dai. Saon sa man to dai? Kato bang donation sa kanang kuan katong restoration sa tong altar. Jesus mercy. Pagkalinya na lang ko ari. Sige. Okay, no problem. Mayo. Hi, Ate Myrna. Maayo! Good morning! Si Ate Epen. Ay! Ka-nice! Amo ni Linda. Okay, thank you kaayo ate. Oh, ako nang nag-collection ako. Dugay mo ka na. Ay, ang dalang pari. Okay, ate. Thank you so much. Kaya ako na nag-record nga to. Okay. Salamat po. Kaila ka. Ate Jean Abreu. Ate Jean Abreu. Maayo! Hello! Good morning! Ate Jean! Ate Jean! Ay, wala may tao. No tao here. Ito. Ano si Madja? Ha? Anong nagpahigda-higda man ka din ha? Gikapoy ko si kuan sa tupad. Aw, nag-apil na di ka sa tupad? Oh. Butangan Butangan nga ni. Oh, butangi dyan San Lucas Chapel. Butangan ni amaw. Oh, butangi. San Lucas. Sa'yo di mo mang mata sa tupad. Oo. Pipila na ni kabuo kahong ipon kayo na ni ihatag. Ay, 30 raman kabuk sobre yung ipango. Ano pa ni kuan? 30 ra kabuk sobre yung ipangadyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na ni kabuok. O 30 naman di ay ni. Daghan na ni. Kuwang na lang ni kabuok kuwang. 27. Uy, kadaghan pa man di ay ni. 27 pa rin akong pangitaon. Asa dapit ng 27. O di ay. 17 di ay. 17 na lang. Okay, bye. Ay, makain mo kuan. 30 minus 13. Na bright ang putas mat. Behong ikuan sa vlog. Kaya nag-vlog na ba ko? Nag-vlog ka? Classmate mo ni. Sa ulan ano. So, dia si Ma'am Flores. Bye. You remember? Sila, kadugay ba ito ba? Sagli lamang good. Bahala na. Sila na ako, ikaw ito. It's up to you kung how much you... Gani? Oh, kahit piso. Okay lang. Mau din giingnan ko nga. Naba kuno ko extra mass kuno. Wa man ko extra mass. Nanimaho man kong buwan. Tapi na kung dinakuha ko, kadugay. Wow, unahon. Oy, kalimtan ba kasok anta sa pare? Thank you. Nana ni, suwat. Ayun na, ayun. Dili, suwatan ni. Kay, makasukan ta. Ug asa dapit San Lucas Chapel. Ang importante, San Lucas Chapel. Kung sa ito imong tinod pangan? Bulawan Junior. Junior lang. Palito nagbabulgam di habe. Kay giingnan ko nga, naba kuno ko'y mas. Basing nanimahon akong bad breath di ay. Maong pangadyo akong mas. Tingin ko nang akong gikon na kay extra mas. Dahil ko ra ba? Diyan nga. Awa di ay. Kudaw, wa na mas-mas. Nagunaw na ako ba nga. Basig nag, wa ra ba ko toothbrush. Oh, wa ra ba ko toothbrush ka. Basig nag bad breath na di ay ko. Ako. Thank you. Di ana magsobre. Ako namang gihatag naman ni madam ang sobre. Di ana po ko. Manukot ako sa sobre ni madam. Sabay. Oh, pasabay. Asa man na ilabalay? Na dito sa luyo. Na dire. Kung ano mo, kanyang ipahal ka na siya. Nabiyay na. Kairo din tao. Kairo nga to ah. Mari na lang kay iya man ni sister. Ako lang. Pagkuhat na lang. O sige, magkuhat na lang ko. Hindi ka magmaritis ko ah! Saon sa man nga picture ma? Saon sa man nga kuan ma? Sa simbahan ko ito ba mag-restoration sa kang ato, kana altar. Karon ka mapugmi na human sa kupan. Madyo noon kay makakwarta mo. Oh, 5. Adiin man ka dapat. June 3. Oh, June 3 day ka. Sa June 3 day ka na member? Oh, sa suna ko. Kwarta mo anong day? Sa tubo? Oh. 350 a day. Bila ka adlaw? 15 days mi. Na Wow. 14 days. Mahuman mi og April 4 ang uban pre. Pero ang swinduan na, di ba? Dayon-dayon. Di ha. Mga joke. Kasi so pa Lander man sa team of fertilizer. Ah. Lain ko na ako.
thank you Lord. Naa pa di ay diha sa altar. Naanay, sulod no? Pa? Awa pa di ay. Maayo! Naa si Ma'am Judith diha gwapa. Ay! Nga naman nga wa man kawing ato sa amo meeting. Ato meeting. Uy, naami kaswerte ato. Aw. Tungod na lang ko. Nakabasa dito ko sa mo. Ang akong sobre. Tura sa office na ba, madam? Uy! Sa akong vlog lagi kay aron mo sikat nako. Like, paya ko sa imong vlog. Oh, thank you ha. Hi! Hi guys! Oh, sige mo balik ra ko ha. Mayo. Mayo. Good morning. Dili, ako'y tagaan. Ako'y tagaan. Kaning ingani nga sobre, sir. President. Umagad ko ni aning urong. Oh. President pa, konsihal pa. Kari abaday, ma'am. Ni Joy Joy. Oh. Lagi gamatoy ko. Ang uban ko no nangawani. 1. Kung nagajuning hatag na tuskuan. Simbahan. Ako na nang i-report. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Ayo. Good morning. Ate Sel. Diyan ang San Lucas Ate Sel pero wa na hurot na ho ang panguha. Kuan ra ni di si paliw kog ihap. 30 man. Kuan sa Lucas, anong San Lucas mo? O nay uban diha nga wa nabutangin nila. Ang uban wa pa na ho nakuha unja. 30 kabuok ra man tong honggi. Nadubli ang ubag gihap ate. Burag 70 na. 17 man siguro. Kay ang uban kay nangawa pud ang sobre. Kinsira. Sige utruha burag 70 na. Ang uban kanang nangawa man pug sobre maong ang uban kuan kanang gi-replacean la maglaing sobre. Nya ang uban wa puy tawo pag adto na ho. 17. Ja 30 man to kabok honggi kuha kuang pag 13. Unsaon na lamang to pwede lang siguro tong ingnon i-apil na lang to sa kanang inighalad okay ra? Ako na lang ingnon sila. Sa suwatan mo na. Oh, subatin na magsanlo ka ja butang laman og kanang i-apil na lang sa halad. Okay, thank you.